Yeah, para sa mga tawo nga ang problema gilukdo-lukdo. Let's go. Sa kataas sa panahon ug daghan tuig nilabay, daghan pud mga problema ang gitigom gipalabay. Ang gabugat nga gibati bisag puno di mapagawas, gilaong tanan kasakit aron luha dili mo agas. Nagdagan ng mga adlaw nagsunod pud ang gool. Ang problema sa kinabuhi halos di na maputol. Mga kaagi nga kasakit di paagi ug katawa, mga binuang nga di halata aron dili makita. Gihangyo og giampo nga kalinaw mo paduol. Muli kayo mulihay problema ang magpaduol. Mura ni giko nga di maikog diri pundok ang gool. Kung ta Ginoo dili mabuhat ang kinabuhi nga iputol. Nagapaabot sa mga adlaw nga kalinaw mo imo tim-aw. Taga-kadlawon maghilak mo ta sa buntag mo ay pamahaw. Gipangutana ka o galingon na padumutan ng gipugong. Ngano Ginoo akong kaagi sa kalisod di madala pugong.